Yayay man ng tiil. Nagkiat man na. Ano na yayay ang tiil sa bibi ni mami? Yayay na tiil kuhi ko. Ano naman na yayay? Ha? Yayay na tiil. Kinsa man nawaway ana. Pilay dalay na. Kuhay na ka na sleep na kay na yayay. Agoy na yayay ang tiil. Tinginin ninyo. Pil talaga niya na yayay. Juk-juk man lang yan ni mami na nayayay siya. Tingin. Nagkinto yan kasi piling niya na yayay. Pil na pil man talaga niya na yayay siya. Agoy kaluoy man. Yayay ka? Okay nga makitsa man away kuhi. Ano yayay man na tiil? Ha? Kano yayay man tiil? Kani? Okay, yayay tiil ni mo? Ha? Kinsa man nagyayay ana? Kinsa man nagyayay ana tiil? Kalu. Sige, sleep na. Sleep.